Atay, naglungag na duwa sa poldo dito. Udto na ra ba? Gutom na kayo. Na! Kana! Dong, Poldo! Oh! Poldo! Oh! Ay ra ba kog sa muka ba? Kamang ga-practice ta para ma-professional ta ning lato-lato. Sus, yung bataan eh. Una gina nimong lato-lato. Nya, nakalungag na ka. Amulungag lagi ko ron ay kabala ka. Ay sus, ano sa pa makamulungag? Ugma pa? Nga perte ng gutoma? Mulungag lagi ko ron. Naunsa ba ni papa? Mura magulaya sing kaldero. Ay sus, paglungag niya, pakaon ako ng lato-lato nimo niya. Sige panugo ay murag akuray anak. Ay sus, ni mga bataa. Di na mo tuman og sugoon kay lato-lato na atubangon. Alam niya pa na ba ako eh, ang problema walay masugo. Gutuma man. Nado kay gilungod si Papa. Naani kay mutumot mag dukot. Uy pa, usay sudan pa. Oh, nganong karon pa makani uli? Alangan kay pildi mig basket. Muna nimo, ting basket. Goy daog-daog. Padako ra sa itlog. May nalang ning basket pa. Kay maswertihan. Mudaog mapildi. Pero kanay imong sigpakubas lubot. Siglingkod, mura pug kag pensyonado. May maning singling code kay naa may palabuton ron sunod bulan sa langgion. Bitaw pa gakutoy naman ang kong tiyan pa. Nay sudan pa. Ah, nas kusina. Pagpili ra dito. Aw sige pa. Kamatay ning asin man ni pa. Yate. Gyud. Ngano mo tong asin naman to ditong sudan pa? Mao ganing pagpili. Kaon ba ka og dili? Wala ikay pangpalit sudan pa. Unsa ipalit? Nga bisag piso wala gani. Tuga-tuga man day kag ana-ana pa. Wala man day kay kapakaon sa imong anak. Tos, muguy ah. Sago na siyo. Moy maoy man. Wa ka kaon? Paryara ta duwa. Nya ikaw. Sikag lato-lato. Makaon na. Ngano day? Ningon day kabaligyan nga makaon eh. Siyempre dili jud eh. Tarong ka? Tarong-tarong ako ah. Basig ilato-lato ta mo duha ni Papa ron. Ara pa. Ilato-lato data dong busyo. Ah, musukol gid kang busyuha ka. Ha? Asa man siya ron? No, gatindog. Daw security nga. Uy kaon, gayak lang tiyan, galapaw ang bukog. Sama, musukol lagi ka. Ha? Dili pa oy, mo basket ra gani ko. Ah, binako musukol kay lumpongon ta mo duha. Eh, gulang na ra ba ka? Ah, ug di ra tikaman. Na. Ato sa balkon kon. Ando lang ito. Oh, sige dong. Ga, ginahiblan to. Pre. Pre. Ay, naala di ka na, pre. Oh, pre. Nakasuroy mo lagi. Sa may tuyo. Kaning kanod pre pa. Sus, ate, mga ere nagbahaw dre. Sayo pas kadlawon. Mauna pag matas manok. Oh, naman ba ka pre? Nganong gayaw-yaw man ka? Wala pre. Eh, sayo pa sa buntag, i-high blood ako sa akong duha ka anak. Ah, mao ba pre? Oh, pre. Nya, unsa may mga tuyo dre pre? Nara ko'y tuyo pre. Unsa gunang tuyo agod? Ana masugdan na to ba para dako tag-agi. Kaning kuan ba pre? Ning nakay nakay bababahaw. Aw, ba pre? Ah, mao gyud na akong problema pre kay wa pa kalungag kong anak. Gaunag lato-lato. Ah, mao ba pre? Pero namoy dili magamit ra nga bahaw. Wala lagi pre. Pasensya na gyud pre. Ah, mao ba pre? Pero namoy kape ta pre. Oh, medyo hilab na akong tiyan pre. Na, samot pre. Wa gani tayo pang palit tayo tabako. Kape pa noon. Wala ay man. Ngita guro kog kawandiwan lato-lato. Ah, nakay tabako ta pre. Kita ko te. Patay pre, murag lahi na gini mo ah, pre. Gipalibaran na kang wala. Malugos ka. Sabay mo ganahan di ay. Ha? Suot pa. Ano unsa mo ni papa? Mulong ali ko ron. Do karon pa man. B B B B B B B. Naka dito pong. Pau. 3, 2, 1, go. Tuga-tuga man ikag ana-ana pa. Wala kay pa. Ning kan ba? Itong pali. Kay mapalit sa kakusog sa muang hangin. Wa na'y lain matang lawin diri nga bahin sa tong dapit. Usaw, bali-bali, mura ni og kami hami. Wait.